and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Cookie! Senti phone. Wa lagi di ay. Praise the Lord. Sa ato pa. Back to normal lagid ka. Maong nag-churcher na sad kag balik nako. Oo. Sa ato pa. Pwede na nga kita na. Joke oy. Joke ra. Nikaging baya siya. Sige ay, ato na ko. Bia. Bitaw para makarelax ka. Ato Bia. na ko ha. Bia. Bye-bye. Bia. Bia. Ay, aray. Aray. Nagawa eh. Nasubran masan ako sagpa ang akong kagalingon. Sus, sibag ang ginako eh. Bisan wa ko mukanta, yabagid ko. Nalagyan na akong oportunidad. Walang gyapon ako pahibos ni. Ay, imok! Ma? Oh, unsa na'y pamati nimo? Klaro naman, ma. Dili bungol? Di naman. Ay, salamat. Naulian na gyud ka kay nisakay na ka sa kong joke nga way lami. Ibaw di ka, ma. Ay, ooy. Ma, palihog tubig, bi. Oh, giredi na ng daan. Salamat, ma. Unya unsa man. Wa na'y labad ang oo. Wa naman, ma. Mura lang og gaan akong paminaw. Ay, natural ra na. Kay pila gusto ka adlaw imong hilanat. Upat, Karpihas, ha? magpasalamat kang imok. Ha? Nga naman. Siya may nitambal nimo. Unsa? Oh. Oy, Na, diba? nganong lingi-lingi man ka diha? Niyara de gus ato, ma. Abi ni mong ospital ni? Oh, Ay ni arakas bayi, uy. Ang gitugon na giniimok ang akong gisunod. believe na de kang imok, ma. Oh, Abi na kong mortal enemy na to siya. Okay na de mo? oh, di ay no. Nahibong gid ko nimo, mada. Unya be. Kung dili pa tungod niya, Mm. naunsa nakaha karon. Gidaod na ko nimo sa ospital. Asa ato pa, nakasa na hinuon ko kay gipatambalan ti kang imok, mao ba? Unsa pa man day? Duna na sa duot ay utang kabubuton na niya. Mao ba? Kadali. Kadali huwat ako. Asa ka? Huwat ako. Asa ka, ma? Magkuha ko ice water. Ibokbo na ko si imong aron mahilantan kang balik og dadto di ka sa ospital. Unsa? Nagpa-expand na sad si imok siyang dawatan ng pasyente. Unsa na imong gilantaw diha? Sila sa imok, ma. No, nagpa-extend na sad sa ilang kayda. No, Oo, bitaw. Kasyagiton naman gani kaayo ko. Pero dili man sad ko makahimo ana kay may utang kabubuton man taniya. mao na lagi ni ba? Mao na lagi ni? Wala ba'y bayad ang utang kabubuton? Kundi, kabubuton sad. Maong lisod. Oo. Hay, Tingaligi mo na sa kong basulon, ha? ka-defensive sa di mo mo. Ay, natural! Kailan nagukuni mo? Dahil na ba kang pangbasol? Oo. Sa kaya kong buhaton nun, ma. Aron makautang sad og kabubuton si imok na to, ha? Ha? Kaya kung makautang sad siya kabubuton na to, aw patas na. Back to normal na ta. Bitaw sa? Mao na'y assignment na tong duha, ma. Oh, assignment? Maghunahon na lagi tagpaagi nga makautang sad siya na to og kabubuton. Mao lagi. Pero unsaon man ka, ha? Saan?
Maguna-una ganit ta. Ah! Husto! Unsaon man ma? Baranga si Imok! Ha? Baranga! Oh, gisiga mong guna imong mata. Lain sa kay akong ilong may musiga ma. Ay sos, baranga lagi siya. Unya, tambali. Mhm. Paray tagdi mo man, no? Ah, ako pa. Wa sa ko makahuna-huna na da. Ah, mao na'y buhata. Asap. Ha? Tang! Oh. Hindi good. Ngano ka? Di man mo gana inig-click na ko sa hit ma? Hmm? Uy, guba? Di man. Nakaabot ko nga level. Usba na lang. Balikas uno. Na, ikaw 1 million na ako sige usab ma. Maungot gud sa hit. Ay na, manumanuhan na lang na pagbarang. Uy, himuan ti kag munyika-munyika ha. Andama lang ang dagom. Pero okay ram gid unta ning digital nga barang gud. Mauram ni akong gigamit sa kong mga prospect. Unya kay wa mo na mo gana ron. Ako lagi ang suway yung pag-usap. Ah! Pida! Da! Gahi ka mag-ugod! Inang manual na lang gamita? Oh! Ngano nagilak-hilak man ka diha? Ako ba gilak-gilak ma? Nagilak magid ko? Legit man eh. Ay ngano laging nihilak ka man? Sakit kaya ako kamot pagabang na ko sa lamisa. Oh, ni ara munyeka oh. Naaras ang dagom. Naana na'y pangan ni Imok ha. Sugdi nagtusok-tusok. Okay ma. Balay ko sa langit, nagsidlak-sidlak. Balay ko sa langit, nagsidlak-sidlak. Unsa to? Mura may kalit nga mitusok sa akong sampot. Unsa man to eh? Ni kalit raman og tuan na sad. Murag may nitusok sa akong sa ako. Kano man to? Nanasad sa akong sampot na sab. Lugaw ako din eh. Usap ka ni. Ang ako nasag ang naimurag ni tusok. Ang ako nasag sampot na sab. Ang ako nasag. Nga naman eh. Ano mo ni? Uy, Unsa naman sad? unsa na mo gisuot sa munika-munika ma? Gapas gihapon. Ngano man di ay? Di mo gud kalahos ang dago ma? Ha? Unsa dili makalahos ba? Di lagi kalahos. Tanawa ha? Nawa. Muungot yun. Bisan asang partihan ako itusok. Muungot yun. Murag na something sa suod ba? Kapas raman gyud na akong gibutang anak god. Kaimposible ba? Ngano man eh? Anong di mo gud ko kalahos pag barang ni Imok? Ngano man? Mao ba? Natingagan ni kay ko. Asa dapit nga murag gitusok og dagom. Dili. Ha? Sa kong sampot. Kini dapita. Kini. Sakit? Ay, di naman sa noon, maigking lata. Uy. Diri sa kong atubangan. Diri, dapit kini. Puli-puli lang. Asa dapit ba? Diri. Asa? Diri. Ha? Basta diri sa atubangan. Asa gani? Basta sa atubangan. Asa lagi? Basta diha nga area. Kani? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!